sa tunokon nga dalan maagian likon ba nga atong pagtuo nga dili mapukan sa tanang kalisdanan atong hinumduman nga langit ang dagdanan ug nga atong maangkon ang kinabuhing dayon. Lapad ug sangkad ang dalan sa kalaglagan, daghan ang mahisubay tungod sa kahamgaway. Lisod ug sigpit ang dalan sa langit, jutay lang ang magadagan tungod sa kalisdanan. Kumusta na ang atong pagtuo nga bisan sa tunokon nga dalang maagian likon ba nga atong pagtuo nga dili mapukan sa tanang kalisdanan atong hinumduman nga langit ang dagdanan ug nga atong maangkon ang kinabuhing dayon. Atong hinumduman nga langit ang dagdanan ug nga atong maangkon ang kinabuhing dayon. Dunay duha ka mga dalan sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duha ka mga dalan. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus nga nato nagpahinumdom, nga siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iya gayud kitang pagagiyahan. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Mao'y dalan malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagampukan niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ug maangkon na to ang kadaugan. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Mao'y dalan malisod subayon. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Mao'y dalan malisod subayon. Mao'y dalan nga atong pilion. Isaias 43:21 nagaingon, ang tao nga akong giumon alang sa akong kaugalingon, aron silang managbutiyag o pagdahay kanako. Ikaw ug ako, kitang tanan adunay katungdanan, mao ang pagdahay o pag-alagad sa atong Ginoo.
sa kaluwasan, programa nga magapahinumdum kanato sa atong kaluwasan ug sa atong katungdanan niini nga kalibutan aron makasubay kita agi sa dalan padulong sa kaluwasan. Dalan sa kaluwasan, dalan sa kaluwasan ug karon ania ang inyong magsusulti. Dunay duha ka mga dalan sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duha ka mga dalan. Hanapan ug haksayng pagalagan. Igala, kumusta? Ug mayong hapon diha kay tanan mga pinalanggan tigpaminaw. Di mataw nga tagna karon sa kahaponon una sa tanan atong pasalamatan ng Dios nga labing balaan ug makagagahom sa tanan. Sa iyang kanunay nga pagpakiguban sa matag usay labi na sa kinabuhig kusog may panlawas nga nabatnan gikan kaniya. Kanunay Atong daygon simbahon ug himayaon ng Dios mga pinangga sa iyang makanunayon nga pagpanalipod nganhi kanato gikan sa tanang matang sa mga katalagman, mga disgrasya, trahedya ug mga kadautan ug sa nagkanilain pang mga hitabo makisunan. Ato nga pasalamatan ng Dios sa makanunayon niyang pagpanalipod, paghigugma, pagpangga, pagamuma ug pagatiman nganhi kanato mga iso. Welcome na usab mga pinalanggan tigpaminaw nini nga tuay nga tulumanon, ang atong tulumanon ug inyong tulumanon. Usa ka tulumanon makisunan nga naguluhan dalan sa kaluwasan. Kini nga programa mga pinangga gipaluyuhan sa tibok pwersa sa grupo sa Seventh Day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Dia. Ubos sa pagdumala ni Pastor Dario Luciñara kauban usab sa national officers, usab sa mga board of trustees makisunan. Ingon man sa tuang makubanan sa buhat sa tanang mga pastor, evangelist, district leaders, elders ug regular members nga kanunay nagasupport sa atong radio broadcasting ministry mga pinalanggan tigpaminaw. Daghang salamat sa inyong makugihon ug makanunayon nga pagsuporta ninimong buluhaton sa pagsangyaw ug pagmantalas maayong balita mga higala. Kinusab nga programa mga pinanggantig paminaw gipaluyuhan sa tibok pwersa sa Nong Lading Broadcasting Services. Ubos sa pagdumala sa muay nga CEO Sir Jimson G. Roma Mundido kun mas na ilang Nong Lading. Usab sa muay nga General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido. Kauban sa tanang mga radio staff ug mga radio technician makaisunan. Daghan kay salamat sa inyo ang pagpaluyo ninyo ang buluhaton. Itagnas kaponon makaisunan live na usab ta nga madunggan diining mao nga mga estasyon makaisunan. Pinagi sa 97.9 Nong Lading Radio Aurora Zamboanga del Sur. Ubos sa pagdumala sa muang station manager Ma'am Gian Cabardi. Live usab ta karon sa 104.1 Nong Lading Radio Iligan City. Ubos sa pagdumala sa tuang OIC Sir Jicres Villanueva. Live usab ta mga pinangga sa 107.9 Nong Lading Radio Kidapawan City. Ubos sa pagdumala ni Sir Vince Ambag. Kumusta usab ang tanan nato mga listener dinhi sa 99.1 Nong Lading Radio Digo City. Ubos sa pagdumala ni Sir Edwin Manabay. Live usab ta sa 91.3 Nong Lading Infinite Radio Valencia City Bukidnon. Ubos sa pagdumala ni Sir Leo Lambo. Kumusta diha ang tanan nato mga pinanggang tigpaminaw sa Bukidnon makaisunan. Pinadiha sa Valencia City mga pinanggang tigpaminaw. Live usab ta may gala sa 100.1 Nong Lading Infinite Radio San Francisco Agusan del Sur. Ubos sa pagdumala sa atong station manager sa Roniel 5 mga pinangga. Musta di atong mga tigpaminaw diha sa San Franz manghigala. Ingon man sa tibok areas Agusan magisunan nga maabot sa pagsibya pinaagi sa mao nga estasyon diha sa Bunawan, Rosario, San Franz, Patinay, Prosperidad, diha sa Santa Irene, Igsuon, Santa Maria, San Salvador, das Los Arcos. Ingon man usab makisunan diha sa Maito, no, das Barangay San Martin. Especially kay Tatay Boy Ramos. Tay mayong hapon diha tayo mayong pagpaminaw. Kumusta di ato mga isuon diha sa Katamko family,
Pia family, Iligan family, Banyes family, Tronson family, especially kay Nanay Silsa Tronson. Nay, mayong hapon na nay. God bless dia sa inyong tanan. Ingon masab sa Puguso family o sa tanan pa natong mga pinalanggan tig paminaw igsuon, kumusta og mayong hapon diha kaninyong tanan. Diha usab sa Esperanza Makisunan, diha sa Bayugan City, diha usab sa areas Magkyangkang, Katipunan, Mount Carmel, Mount Olive, diha usab sa Bukiran nga mga bahin sa Gusan Makisunan nga diin adunay mga pinangga atong tigpaminaw. Kumusta mong tanan mga igsoon? Live usab ta karon mga pinangga sa 94.3 Nong Lading Infinite Radio Ipil Sambuanga Sibugay. Ug sa pagdumala sa among station manager Sir Joel Olandag. Live usab ta karon mga igala sa 90.1 Nong Lading Radio Butuan City. Ug sa pagdumala ni Sir Nico Fernandez Casal. Mayong hapon na sir, kauban usab ni Brother Jasper Timblor. Musta mong tanan diha makisunan ug sa to pa makubanan diha sa estasyon sa area makaisunan sa Butuan City. Sa tanan to mga pinalanggan tig paminaw. Iksoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimutan ang buka niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ugmaangkol na tuwang kadaog. Okay, daghang salamat mga pinalangga ug kung doon na mo yung mga pangutana, komento ug mga reaksyon, pwede nyo kana nga ipadala pinagi sa pag-text mga higala sa kuang cellphone number. Temporarily magisunan nga ako ang cellphone number ang gamito nato karon kay out pa si Pasodaryo makisunan sila mga biyahe gikan sa Tandag makisunan, dili niya maapas ang program nga 5 to 6. So ako may nihulip makisunan. So karong hapuna alang sa inyo ang mga pangutana, komento og mga reaksyon makisunan, ako ang cellphone number ang temporary nato nga gamiton para nga akong mabasa og ma-entertain usab ang inyohang mga text nga mga pangutana makisunan. So namoy mga kalibog mga pinangga, pwede niyo niya nga ipaabot pinagi sa pag-text sa akong cellphone number 0938696585 atong hinay-hinayon makisunan 0938696585 Mao kana akong cellphone number igsoon para sa inyohang mga pangutana, komento og mga reaksyon. Atong oras karon magisunan alas 5:14 na, pizza 10 karon sa bulan sa Agosto tuig 2026 manghigala. Alas sa tuwang pagpadayon sa nahan akong giauhag ang atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa pagduyog sa atong hiniusa nga mga pagampo. Magampo ta ngadto sa labaw nga makagagahom aron ato mabatnan ang kaalam nga langitnon og balaang espiritu samtang ta magapadayon sa paguban-uban ni atong programang naguluhan dalan sa kaluwasan mga ison. Magampo ta ngadto sa labaw nga makagagahom mga ison. Dalaygon og maluluyon ang mga Dios kan sa trono ana sa gingharian sa mga langit. Dios ikaw ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Dios sab nga mong gialagaran karon maimong tanan dungog himayo kapasdunggan sa way katapusan. O Dios ni matahom nga takna karon sa kahaponon nagapasalamat kami sa imong kanunay pag-uban ug pagiya kanamo. Ilabi na gyud amahan sa tibok nga adlaw nga imo kami giluwas ug panalipdan pinagi sa magahom nakadangat kami karong orasa nga way kakulian ug luwas gikan sa tanang matang sa kadalagman. Salamat sa kinabuhi kusog may panlawas nga mo nabatnan ilabi na sa mga malulunda nga kanunay nagauban nga ni kanamo sa among mga panaw sa nagkalain-laing dapit. O Dios, among gitugyan ug gisugid kanimo ang tanan namong sala nga nahimo sa pulong buhat ug unahuna. Hinauti ka magapasaylo sa matag usa ug magahinlo sa tanan namong mga kahugawan ug mga kapagyasan. Amahan amo usab gitugyan kanimo among kasing-kasing ug unahuna. Hinauti ka magalimpyo, magahinlo nini. Hatag usab ka namang espiritu nga masinulundon ug matinumanon sa mga kabubuto. Espiritus kamatuoran nga magatultol kanamo ug magapahinumdom sa tanang kamatuoran nga imong gipahayag sa balang kasulatan. Panalangin ni o Dios ang tanan namo nga mga pinangganting paminaw sa nagkalain dapit labi na sa dunay mga balatian. Among giampo diha kanimo o Dios si Tatay Militon Caballero sa mga balatian nga iyahang nasinatian. Hinati ka magpasaylo kaniya
ug maghatag kaayuhan sa iyang mga sakit o Dios. Ikaw maghatag kinabuhi kusog gikas lapalapang ato sa lipudhan ug magakuha sa iyang mga balatian. Ingon mausab kang Brother Loloy Asiro o Dios sa mga pangatol-katol nga iyang gihambin sa iyang kalawasan amahan hinot ikaw ayon niini ug magakuha niini aron siya makahimos pag-alagad kanimo nini ginapos nga panahon. Og sa tanang mga katawhan sa kalain dapit nga nagantos karon sa kawaladon, kalisod, problema, makasakit, hinaut ikaw maghatag kasulbaran ng tanan og magahupay sa tanang mga kaguol. Ihatag usab ang kaalam ng langit no balang espiritu gikas gagmay kabataan ngadto labing hamtong sa tanang naminaw ni nimong programa aron nga masabtan ang imong mensahe ug makinabuhian kini. Kini tanang mapagampo ang salig itugyan laman nga madawat pinagisngalan ug gahom ni Ginoong Kristo mong Dios ug manluluwas. Amen. Daghang kasalamat mahigala sa inyohang pagduyog sa atong hiniusang mga pagampo ning takna karon sa kahaponon. Kumusta man ang atong audio di sa tanan nga mga technician karon sa nagkalain nga mga radio station? Kumusta di sir ang audio? Okay ra ba? Or hinay pa ba gihapon kay parang atong ma-adjust ang volume dinhi mga higala. Salamat kayo sa inyohang mga updates no sa tuang GC. So palihog lang ko kung okay na ba ang atoang audio, kusog na or kung hinay pa, palihog lang kog inform para nga atong ma-adjust no. Salamat kayo sa inyohang pagtagad. Okay, karong hapon na magisunaan padayon ta nga maghisgot sa tuang mensahe nga ato ang gitun sa nanglabay mga semana. Ang ato ang gisgutan makisunan mahitungod kadto sa gitawag og mga buhat sa yawa ug ang mga kinaiya ug binuhatan sa mga anak sa yawa. No, kay matod palagi sa Biblia diha sa unang Juan 3 ug Juan 8:44 isgutan da ni Kristo igsoon matod pa niya nga kamo gikan sa inyong amahan nga mo ang yawa ug ang kinaiya sa yawa magisunan nagapakasala sukad pas sinugdanan ug amahan sa nang bakakon ug mao pud na ang kinaiya sa iyang mga anak magisunan mga tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, mga tawo nga nagapadayon sa paglapas, mga tawo nga nagapadayon sa pagbuhat og dawtan, mga tawo makisunan nga nagakinabuhi diha sa pagkabakakon makisunan. Mao na ang karakteristik sa gitawag og kinaiya sa yawa og sa iyang mga anak og daghan pa kaayo makisunan, no? Daghan pa kaayo nga mga kinaiya og mga binuhatan igsuon nga nahimo o gihimo sa gitawag og mga anak sa yawa mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So karon mahigala padayon ta sa atong ipagtuon og ang atong hisgutan karon igsuon mahitungod na usab sa kinaiya sa mga anak sa Dios mga igsuon. Tun-an nato unsa ang kinaiya og mga binuhatan sa mga anak sa Dios mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Siyempre sa ato ang pagkakristohanon makaisunan, walay lain nato nga sulundan mga isuon mao lamang gayud ang atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo makaisunan, no? Si Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas sa mga pinalangga, siya mo ato ang gitawag og ehemplo panag-ingnan, ato ang example makaisunan nga kita managsunod sumala sa iyahang mga tunob makaisunan, sumala pa sa gipamahayag mga igsuon diha sa balaang kasulatan mga higala, no? Nga gisgutan diha sa Biblia mga igsuon ang gitawag og kinaiya og mga binuhatan ni Kristo makisunan nga mao po ni atong paningkamutan nga atong ma-apply atong makinabuhian sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi igsoon ingon nga mga anak sa Dios or mga pinili sa Dios makaisunan. Kung atong basahon dinhi mga isuon ang gisulti sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 26, mao kini ang gisulti o gipahayag sa Dios pinaagi siyang apostoles nga mo si Apostol Pablo matud pa niya sa Galacia 3:26 magisunan kay diha kang Kristo Jesus kamong tanan nahimo na namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. So ang kondisyon nga kaisunan aron nga mahimo tang anak sa Dios mutuo ta sa mensahe ni Kristo, no? Mutuo ta sa iyang mga pulong sa mga mensahe sa mga kamaturan og sa mga pagtulun-an nga giwali o gitudlo ni Kristo alang sa iyang katawhan. Mo nay unang ang magisunan
aron nga mahimo tang anak sa Dios, mutuo ta kang Kristo og sa iyang mga mensahe. Pagtuo nga dunay buhat. Kay kung igo ra po ta mutuo makisunan apan walay binuhatan, ang atong pagtuo mahimo usab ng patay, walay pulos makisunan. Matod pa sa gisulti dinhi Santiago makisunan nga kung mutuo ta apan wala tay buhat makisunan, mahimo ng patay nga pagtuo. Mahimo ng patay nga pagtuo, mini nga pagtuo, taphaw nga pagtuo, salingkapaw nga pagtuo, way pulos nga pagtuo makisunan kung ang pagtuo walay buhat. Munang ingon sa dinhi makisunan sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17, ingon niini ang pagtuo patay kini kun dili ubanan sa buhat. So aron nga mahimo tang anak sa Dios makisunan, mutuo ta kang Kristo, mutuo ta sa iyang mga pulong, sa iyang mga mensahe, sa mga kamaturan, o sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, o ang atong pagtuo makisunan mahingpit pinaagis atong mga binuhatan. Santiago 1 bersikulo 22 makisunan nga gigamit nga ehemplo si Abraham, nga si Abraham makisunan anak sa Dios. Pinili sa Dios makisunan si Abraham. Onya matod pa dinhi makisunan busa tataw kayo nga ang iyang pagtugiubanan sa mga buhat o ang iyang pagtuo na hingpit pinagis iyang mga binuhatan. So kung ang atong pagtuo walay buhat makisunan, kana nga pagtuo dili na sa hingpit nga pagtuo, dili genuine nga pagtuo makisunan. Gitawag na sa Biblia nga pagtuo nga taphaw, pagtuo nga salingkapaw, pagtuo nga patay, pagtuo nga way pulos makisunan kung walay buhat. Kay atong buhat makisunan mooy mo pamatod sa tong pagtuo ug ang atong mga binuhatan mooy mohingpit sa tong pagtuo sama kang Abraham nga usa ka anak sa Dios, usa ka pinili sa Dios makisunan, usa ka propeta sa Dios si Abraham. Si Abraham mituo sa Ginoo, misunod sa sugos Ginoo, midawat sa kamaturan, og ang pagtuo ni Abraham na pamatud-an pinagis iyang binuhatan og ang iyang pagtuo na hingpit pinagis iyang buhat. Mao na ang angay nga pagtuo nga tunghuptan magisunan aron nga mahimo tang mga anak sa Dios magisunan. Kay daghan kay sa tong panahon karon nag-angkon nga anak sa Dios, nag-angkon nga pinili sa Dios, apan igo rang mutuo. Igora mituo magsunan apan ang ilang pagtuo walay buhat kano wa na may buhat magsunan kay ilan nang gisalikway ang mga pagtulunan ni Kristo. Naghimo og kaugalingong pagtulunan nga dili iya ni Kristo magsunan. Dili na mutuman sugo ni Kristo ug sa Dios makisunan. Manaingon si Kristo sa Lucas 6:46 matud pa ni Ginoong Hesus igsuon, nganong nagtawag man mo kanako Ginoo Ginoo nga dili man mumutuman sa akong mga sugo. Mo nay kinaiyas mga taong tigpa karon ingnon. Nag-angkon nga anak sa Dios, nag-angkon nga Kristohanon, nag-angkon nga katawhan sa Ginoo, apan igo ra mituo, apan walay binuhatan kay ilang gisalikway ang sugo sa Dios. Ilang gisalikway ang mga pagtulunan sa Dios. Munay giingon ni Kristo magisunan, nagtawag og Ginoo apan wala magtuman sa iyang mga sugo magisuon. So aron mahimot ang anak sa Dios magisunan, mutuo ta og ang atong pagtuo pamatud-an pinagisbuhat aron nga mahimo tang anak sa Dios, anak nga pinili sa Dios makisunan. Ha? Muna gisgutan o gipahayag magsunan diha sa balaang kasulatan aron nga dili ta mahimong tigpa karon ingnon mga impostor ba. Daghan mo kayo sa tong panahon karon nga mga kanabitang buhat sa pagka-impostor makisunan. Mga tigpa karon ingnon ba. Tigpa karon ingnon nga anak sa Dios apan wala magtumban sa sugo sa Dios. Gitawag na siya kana bang anak nga masinupakon. Anak nga ligoy, masinupakon, dili masinulundon makisunan. So dili na mo'y kinaiyas anak sa Ginoo. Kay ang anak sa Dios makisunan matinumanon, masinulundon, maminaw ug mutuman sa sugos atong langitnong amahan makisunan. Mutuman, manay kinaiyas sa anak sa Ginoo makisunan. Mutuos mensahe, muto kang Kristo og mutuman mubuhat sa kung unsay gihatag nga instructions Ginoo. Managingon din sa Galacia makisunan nga ang importante pagtuo nga nagabuhat pinaagis gugba. Ato ganing basahon din makisunan Galacia ato uning gisgutan kini ni Apostol Pablo siyang sinulat makisunan nga ang mahinungdanon ang importante mga pinangga pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma mga igsoon. Kana natay gugma sa pagtuman. Galacia 5 bersikulo 6 ingon siya,
Ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Munay mahinungdanon. Mutuo ta nya atong pagtuo mahingpit pinagisbuhat ug mubuhat ta uban ang gugma dili sa pinugos makisunan nga mga paagi. Di man gud gusto ang Ginoo igsoon nga mutuman tagsugo tungod kay napugos ta or mutuman tagsugo tungod kay wa tay laing choice. Di gud ganahan ang Ginoo na makisunan nga murag mahimot ang ti pagkaron ingnon ba nga mutuman kunuhay ta pero ang atong pagtuman dili kinasingkasing, dili kanang heartily, dili kana bitaw nga kinabubuton kinasingkasing nga pagtuman uban ang gugma kun dili pinugos ra dipud ganahan ng Ginoo ana makisunan nga moalagad kaniya, moalagad ang tawo ngadto sa Dios nga pinugos ba tungod kay wala ing choice, simba-simba na lang, ha? So di pud na maayo makisunan nga mahimo tang pinugos di mo gud gahan ang Ginoo may sumalagad taniya nga dili kinasingkasing. So ingon siya Mateo 22, higugmaon nato ang Dios sa tibok natong kasingkasing, tibok natong kalag ug tibuok natong huna-huna magisunan. So gusto sa Dios ba nga moalagad taniya nga kanang kinasingkasing gyud, kanang kinabubuton gyud nato magisunan nga ang atong kinabuhi atong gidedikar alang sa Dios aron sa pagtuman sa kabubuton o pagbuhat sa mga butang nga makapahimaya, makapahimuot o makapasidungog ngadto kaniya. Dili sa gusto nga malagad kaniya tungod kay napugos ka, gusto sa Ginoo malagad kaniya tungod kay nahigugma kaniya, tungod kay nagtuo ka nga usa ka kaanak sa Dios. Usa ka anak nga nagtuo o nagbuhat sa iyang mga sugo sumala sa gugma magsunan, dili sa pinugos nga paagi kundi sa kinabubuton sumala sa tong gidak-on sa atong gugma ngadto sa Dios. Karon magisunan, hisgutan nato unsa ang mga kinaiya sa anak sa Dios, no? Matod pa dinhi magisunan sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 9, usa ka manindot nga bersikulo nga atong hatagag pagtagad magisunan unsa di ay ang mga kinaiya og mga binuhatan sa anak sa Dios. Ingon sa dinhi igsoon, Mateo 5:9 nag-ingon siya, bulahan ang mga magbubuhat og kadaitan kay sila pagatawgon nga anak sa Dios. Kadaitan unsa man ni? Akong basahon sa King James ingon sa dinhi, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Bulahan sila nga nagabuhat og pakigdait. Unsa man ang pakigdait magisunan? Peace, kalinaw, peacemaker, mga tao nga nagabuhat og pakigdait or kalinaw ngadto sa iyang isigkataw. Munay kinaiya sa katawhan sa Ginoo magisunan. Munay kinaiya sa anak sa Dios, no? Kana bang magbubuhat og pakigdait, peacemaker magisunan. Naay pakigdait sa iyang isigkataw, naay pakigdait ngadto sa uban, ilabi na sa pamilya, so naay peace makisunan. Kina mo kinaiya sa tawison nga kana bitaw kabantay mo kinaiya nga troublemaker. Kung naay peacemaker magisunan, kung naay kinaiya nga nagabuhat og nagamugna og pakigdait or kalinaw sa isigataw, naapoy kinaiya nga troublemaker. Unsa man ang kinaiya? Tigmugnag kasamok, ha? Napoy kinaiya nga tigmugnag kasamok, kanabang kinaiya nga maoy tigsugnod nga ang iyang isigkataw mag-away, maglalis, magkagubot, magbulag tungod kay ang iyang kinaiya tigmugnag kasamok. Napoy kinaiya anas mga tao o kanang kinaiya magsunan dili na kinaiya sa mga anak sa Dios. Kay ang ingano ani mo kuna, ang kinaiya sa anak sa yawa o ang kinaiya sa anak sa Dios di gyud na magkapareha. Kontradikto gyud na makisunan. Sama sa gisulti sa Galacia 5 magisunan nga ang kabubuton sa unodnon o ang kabubuton sa espiritu magkasumpaki, di gyud magkauyon ba? So ang kinaiya sa anak sa Dios o ang kinaiya sa anak sa yawa di gyud na magkapareha. So ang kinaiya sa anak sa Dios, peacemaker. Ang kinaiya pud sa anak sa yawa, troublemaker. Tigmugdag kasamok ba? Sa unsang paagi, magbuhat-buhat og istorya, tigbutang-butang, libakira, mga marites, maghatod-hatod og istorya. Chiko ani ngani niya. Ano ba? Kana bitong gitawag nila radyo baktas magisunan. Ni kung ang radyo sa una magisunan gitungtong ras mga altar, dias mga balay, ang radyo karon magisunan, sobra pa solar magisunan way kurente. Adlaw gabi putak-putak ang baba magisunan gahatod og dili maayong dungog sa iyang sigataw. Mo na gitawag og kinaiya troublemaker ba? Kana bang tigmugna og kasamok.
tigmugna og mga istorya nga dili mao nga makapahaling sa kasuko sa iyang isig katao. Gitawag na siya troublemaker. Ha? Panalitan dunay duha ka maghigala, no? Duha ka maghigala nga suod kayo. Magbuhat ang katong kinaiya sa tao nga troublemaker, katong duha ka higala nga suod kayo, magmugna to siya makisunan og istorya nga ang ilahang panaghigala mabungkag ba. Ha? Mag-away, maglalis, di na magkasanabot hangtod nga ilahang friendship maguba. So manay kinaiya magisunan sa gitawag og troublemaker ba. Ha? Manay kinaiya magisunan sa mga taong tigbutang-butang kana bang magmugna-mugna og mga istorya magisunan nga dili mao, dili tinuod, bakak. Mga tao nga libakiro, mga marites, tigatod-hatod og mga istorya nga dili mao, kadaot sa dungog sa uban. Manay kinaiya magisunan sa mga troublemaker. Ug manay kinaiya sa yawa ug sa mga anak sa yawa. Pinadayag dosi magisunan basahon na to na. Pinadayag dosi magisunan ang yawa magsusumbong siya. Ha? Ang yawa magsusumbong, ang gitan-aw sa yawa, wa gyud magtan-aw sa tanas sa atong maayong binuhatan. Wa si pakialam nag unsa ka kabuutan, unsa ka kamaayo, unsa ka katarong, wa si pakiana. Ang iyang gitan-aw magsunan ang imong sala, ang imong kapakyasan, ang imong mga weakness, mora na gibantayan ni Satanas. Unya kung makasala ta, masipya ta, makalapas ta, sumbong na nas Ginoo, mayon sa Ginoo, mo na imong anak, mo na imong luwason, mo na dalon nimo gingar sa langit o. Kasalao, mo niyang salao. Mo na kinaiyan ni Satanas. Kanang himantayon ba? Wala siya magbantay sa maayon natong buhat. Ang iyang gibantayan ang atong sala o ang atong mga kapakyasan. Mao po na ang kinaiya sa iyang mga anak. Ha? Ang kinaiya sa mga anak sa yawa, kana bang himantayog sayop, dili ka tan-aw, dili ka pugong subaba, nga sige, hilabtunon ba? No? Kana bang kinaiya nga hilabtunon kayo, nga di ka hilom bitaw? Ha? Mapuna. Kung ang kinaiya sa yawa himantayon sa sayop sa tao, mapuna kinaiya sa mga anak sa yawa mga himantayon. Ha? Himantayon ba nga sayop ra sa uban maoy gibantayan, unsa may ingon ni Kristo makisunan. Kanang giingon sa sambingay ni Kristo makisunan nga gisulti sa Biblia, matud pa niya nga ikaw nga magakuha og puling sa imong isikataw. Apan wala magmatngon nga adunay dakong truso sa imong kaugalingong mga mata. Amo na kinayas mga tao karon. Dali kita makakita sa sayop sa uban, pero ang kaugalingon natong sala, ang atong kaugalingong mga sayop wa nato makita. Nganuman, himantayon ta sa uban, pero wala ta kabantay sa atong sala, sa atong sayop, sa atong mga weakness o sa atong mga kapakyasan. Kaya nag-focus lang ta sa sala sa atong isikataw. Iksoon kana nga mga kinaiya, mga buhat magisunan di man sa pagpanaway magisunan. Dili man sa pag-criticize, pero biblically magisunan. Mo ginay kinaiya og mga buhat sa anak siya, wa mga himantayon ba? Ha? Mga himantayon bitaw, hilabtunon, mga libakiro, mga tigpakaron ingnon, mga marites. So, likay taana nga mga buhat magisunan. Muna gingon sa Epeso 4 isuon nga hukason nato na. Hukason nato ng daang kinaiya nga pudos pagkamadunoton. Hukason nato na magisunan. Hukason nato tong mga kinaiya magisunan nga sukwahis kabubuton sa Ginoo. Ilabi na ang libakiro, pagkamaritis, pagkahimantayon sa sayop sa itong isikataw, nga sayop ra sa uban mo'y gibantayan, wag yun magtanaw unsa ka maayo, ayan mo na magisunan. Usahay ba, tungod sa usa ka sala, malimtan nato ang mga maayong buhat nga nahimo sa usa ka tawo, nga na may realities ng panahon karon. Tungod lang sa usa ka sayop, tungod lang sa usa ka dili maayong nga nabuhat, ang mga maayong butang o ang mga maayong binuhatan nga nahimo atong tawhan usay malimtan na nato. Tungod lang sa usa ka sayop, which is mali siya makaisunan. Dapat dili ta mag-focus sa sayop sa tao. Dili ta mag-focus sa sayop sa tao kay ang tao magisunan namo gitay negative side, dapat ay positive side. Natay good side, dapat ay bad side. Og ang atong gubat karon nga kanang bad side ato nang buntugon, ato nang daugon. Nga mahimo gyud nga mupatigbabaw mudaog ang good side nato, ang positive side magisunan. Muna nga dili ta mag-focus magisunan sa sayop sa uban. Ayaw fokusi unsan ang mga sala sa mga sigkataw kay abi niyo mga isuon. Kasagaran bitaw no? Kung mag-abot pagtipok-tipok, pagtigom-tigom. Kasagaran ang hisgutan may isuon dili ang maayong binuhatan katong dili maayong binuhatan mo hisgutan. Si kuan nga ni na siya nga na. Usahay ba ang mali mo yung hisgutan nato
Pero ang mga maayong binuhatan nga nahimo sa aton sa katawo, wa na to mahisguti. Kay mali ra may ato nakita ang maayong binuhatan, wa na to makita atong nalimtan. Which is mali mga kaisunan. No? So, ilho na to, unsa ang kinaiya sa Dios ug ang kinaiya sa unsa ang kinaiya sa mga anak sa Dios ug ang kinaiya sa mga anak sa Yawa. Kay lagi ang kinaiya sa anak sa Dios ug ang kinaiya sa anak sa Yawa dili gina magkapareha. Lahi gyud, no? Ang kinaiya sa anak sa Dios, peacemaker. Ang kinaiya sa anak sa Yawa, trouble maker. Tigmugnag kasamok. Ha? Tighaling og kasamok ba? Panalitan god makisunan. Ang ani ba na senaryo? Senaryo para masabtan na to. Panalitan sa eskwelahan na ay mga estudyante nag-away, no? Aksyon naglayog, wala pa nag-away, wala pa nagsumbagay, wala pa nagsambunot makisunan. Ang usa moingon pa og isa nga, sige ka na, sumbaga, kulataha, sipaap, kumutap. Mo nay kinaiya sa gitawag og troublemaker. Kana bag tighaling, instead nga dili to sila mag-away, sugnod-sugnuran nimo para nga mag-away to sila. Mo nay kinaiya sa anak sa Yawa ha. Kana bang tigmugnag kasamok troublemaker. Ang kinaiya pud sa anak sa Dios ingon ani, pananglitan na ay tensyon nga mag-away na unta, magsamok na unta, magsumbagay na unta. Ang kinaiya pud sa anak sa Dios nga peacemaker, mopataliwala to siya. Ha? Mopataliwala to siya nga ayaw dili ta mag-away, dili ta maglalis, dili ta pwedeng magsumbagay, mag-usay mga problema, isitol na to. Mo nay kinaiya sa anak sa Dios, peacemaker ba? Nga kung naay mga kagubot, naay mga panag-away, mga panagbangi, mga panaglalis, mopataliwala ang anak sa Dios nga dunay kinaiya nga peacemaker aron nga ang problema masulbad, masolusyonan. So ang kinaiya sa peacemaker igsoon maghatag sag solusyon sa problema. Samantalang ang kinaiya sa anak sa Yawa nga troublemaker magdugang hinuon og problema. Muna. Biskay problema pa, punan pag problema, may problema na gid hinuon. Mo na ginawag kog troublemaker ba? Naay problema, punan ang problema. Ang kinaiya sa anak sa Dios nga peacemaker, ang problema sulbaron. No? Mo na peacemaker may isunan. Kung naay problema, pangitaag paagi nga masulbad, masolusyonan, aron nga mapasiguli ang maayong kabubuton og walay away, walay lalis, walay panagbangi og walay panagdumot nga mahitabo tungod kay naay mo pataliwala nga dunay kinaiya nga kinaiya sa anak sa Dios nga nagabuhat og pakigdait peacemaker mag-ison. Mo nay atong paningkamutan. Ha? Kaya mga tao karon mag-isunan, social media mag-isunan, magkita sa mga reels karon, mga estudyante mag-viral mag-isunan. Biskay dili unta mag-away, kay medyo medyo suko na, ana. Dili unta mag-away na kay ituklod man hinuon. Ha? Ituklod ba kana sige, kuana na sumbaga na, kuana. Biskay dili unta to sila mag-away magisunan. Mag-away na lang kay namin mga nagpalibot nga mga troublemaker magisunan nga. Kana bang itulod nung ka. Itulod ka nga sige, kuana na, sumbaga na, kulatahan na. Mo nay kinaiya magisunan nga di gyud maayo. Bisag asa ta moadto magisunan kung mo nay atong kinaiya magisunan, wa gyoy maayo natong pagpuyo magisunan. Ha? Wa gyoy maayo pagpuyo ngano man way ganahan. Sabi ganahan ana magisunan nga. Ikaw may magsugnod sa kagubot sa imong silingan, sa imong pamilya, sa imong mga isuon, sa magtiayon. Ikaw may magmugna og rason nga mag-away, maglalis, magkagubot, magkaguling tungod kay ang maong kinaiya ka ng tigmugna kasamok. Wa gyoy maayong pamuyo kung mo na atong kinaiya magisunan. Bisag asa ta mo adto way ganahan nato. May ganahan ana. Nya ang uban mabot sa punto igsoon nga mag-abot sa police station kay gipang blatter. Nya mag-abot sa barangay gihusay kay may ngana. Wala gyud. Gubot pas lukot magisunan atong pagpuyo kung mo na atong kinaiya magsunod anay lang. Pero kung ang atong kinaiya mailhan ta nga peacemaker magisunan, hapsay itong pamuyo. Ha? Walay kaaway, walay kalalis kay di man ta tigmugna og kasamok magisunan. Ha? Instead nga kung may problema, solusyonan. Mo di kinaiya sa anak sa Ginoo magisunan. Kung say problema, pangitaag solusyon. Pero ang kinaiya sa anak sa Yawa, ang problema dugangan pagyod og problema. So manang nindot kaayo magisunan ang giingon ni Kristo sa Mateo 5 versikulo 9 igsoon
nga bulahan, blessed are they nga nagabuhat og pakigdait sa iyang isigkataw. Abi niyo magisunan. Ingon ang unang Korinto, God is a God of peace. He is a God of order. Magisunan. Ang Dios nga atong gialagaran, Dios siya sa kalinaw, dili siya Dios sa kasamok. Magisunan. Ha? Kisa man Dios sa kasamok, wala nang yawa. Magisunan. Abi niyo, ang yawa magisunan. Malipay siya magtan-aw nga ang mga tao magsigig away, magsigig lalis, magsinumbagay, ang magtiayon, magbugno. Mo na'y ganahan siya, wa. Ha? Idautan man siya. Pero ang Ginoo makisunan, dili siya ganahan nga ang pamilya magkagubot, magkaguliyang, dili siya gusto nga ang imong relasyon sa misig katawo madaot, dili siya gusto nga ang imong relasyon sa imong kaubanan simbahan maguba. Kaya nga naman, Dios siya sa kalinaw mga kaisunan. No? Dios siya sa kalinaw. He is a God of peace. He is a God of order mga kaisunan. Dios sa kalinaw, Dios sa kahanay, sa kapsay. Di siya gusto kagubot mga kaisunan. Mabitaw nga si Lucifer igsoon dito sa langit, no? Naghimo siya kagubot dito, gihagbong gud sa siyawa, gihagbong gud sa dinhi sa yuta. Di lagi ganahan ng Ginoo nga nay magsinamok dito magisunan. No, di siya ganahan kasamok ba? Di siya gusto gubot makisunan. Muna nga si Satanas, si Lucifer sa diha nga nagmugna siya rebellion dito sa langit. Mirebelde sa Ginoo, nahitabo ang gira, wa gid siya magpadayon pagpuyo dito gitagak gid siya aning kalibutan na kay dili gusto ang Dios og samok. Pero ang yawa gusto niyag samok. Ha? Mo na mga kaisunan. No? So, kita, pili ta unsay atong gusto, mahimo batang anak sa Dios o mahimo batang anak sa yawa. Nan kung gusto ta mahimong anak sa Dios magisunan, maningkamo ta sa pagbuhat og pakigdait. Maningkamo ta sa pagbuhat og kalinaw sa atong isigkataw, sa atong mga anak, sa atong pamilya, sa atong kaubanan sa simbahan, sa mga palibot nato makisunan. Mo nay atong paningkamutan mga ison. Ano naman, ingon sa dinhi mga isuon sa Hebrehanon, atong basahon dinhi mga pinangga, ang gisulti sa Hebrews mga isunan, na gisulti dinhi mga isuon, usa ka maanindot kaayo, nga mga bersikulos Biblia, isuon nga atong hatagag pagtagad. Matod pa sa gisulti dinhi mga isunan sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 14 mga isunan, ingon siya. Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 14, nagakanayon ang maong pulong, ato kining basahon mga pinangga. No? 12, versikulo 14, Hebrehanon, mao kini ang gisulti, atong basahon. Ingon siya. Paningkamutin ninyo ang pakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Kung troublemaker ta nga pagkatao magisunan, di gyud ta kakita si Ginoo pagbalik niya magisunan. Ha? Kung atong kinaiya bitaw troublemaker tigmugna tagasamok magisunan sunod anay lang, no? Di gyud ta kita magisunan sa Ginoo nigbalik niya magisunan kumo na atong kinaiya ba. Nga troublemaker nga pagkatao mangisuon. No? Kay matod pa ni Apostol Pablo magisunan, ang makakita sa Dios kadto lamang nagabuhat og pakigdait sa iyang isigkatawo. Hebrehanon 12:14 manang gi-encourage gyud tas Biblia magisunan nga mahimo tang peacemaker kay sa atong panahon karon grabe nang kagubot, grabe nang kaguliyang, gamay ra unta nga hinungdan mahimong rason sa dakong kagubot makisunan, no? Sa pamilya, sa mga anak, sa magtiayon ay magbulag kay di na makasinabot. Igsuon maningkamo ta nga magabuhat ta makisunan og kalinaw sa tanang tao, dili lang kay sa atong pamilya makisunan, kundi sa tanang tao ba nga naatay maayong relasyon sa uban, naatay maayong relasyon sa atong isigkatawo, sa atong mga silingan, sa atong mga higala, ilabi na gyud sa atong pamilya, sa atong mga paryente, sa mga igagaw, sa suod nato nga banay, sa atong mga anak, ug sa banag asawa. Nga magbuhat ta sa kalinaw mga kaisunan, pakigdait. Kay kung wala ni,
kung wala ning kalinaw ug wala ning pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Nakisar may makita sa Dios mismo kato mga matarong. Ha? Kato putlig kasing-kasing. Mateo 5:8 magisunod gisgutan diha nga bulahan ang putlig kasing-kasing kay makakita sila sa Ginoo. So mahimong putli ang atong kasing-kasing kung kana nga kinaiya na umol sa kaugalingon. Nagabuhat tas kalinaw ug nagapaningkamot tas pagkinabuhi diha sa pagkabalaan makisunan. No? So manay gihisgutan diha mga pinangga sa gitawag og Biblia mga isuon, no? So hinaut ko nga nakuha ang punto nga sabtan ang mao nga mga mensahe nga ato ang gitun-an, gisgutan o gihisgutan ninitakna karos kapunon mga pinalangga nga mga tigpaminaw, no? Yan, kung namoy mga pangutana makisunan, inyo nang ipadala pinagi sa pag-text sa akong cellphone number 0938-6965-857 mga pinalanggang tigpaminaw. 0938-6965-857 mga pinalangga nga tigpaminaw ha para nga mahatagan natong pagtagad ang inyohang mga pangutana. Kay dinhita sa mga komento sa tong mga Facebook live viewers igsuon gikan kang gikan kang Brother Hercules Mahinay, mayong hapon bro, watching from Mahayahay, Anticala, Butuan City, Agusan del Norte. Mayong hapon din Brother Hercules, so God bless din sa inyong tanan. Nasab kay Brother John Ray Dalaw Nato, no? Mayong hapon din sa tanan, God bless. Actually magisunan dili ko pastor ha. Dili ko pastor, usa lang ko ka evangelist sa Seventh Day Adventist Church local conference mga pinalangga nga mga tigpaminaw, no? Dili ko pastor. So salamat kayo ha Brother John Ray. Diosab kang Sister Cherry, mayong hapon evangelist. God bless po sa inyo hang tanan mga isuon. Unya gikan kang Sister Evangeline Salvalusa is watching. God bless inyo tanan mga isunan. Gikan kang Brother John Ray makisunan. Maayong hapon Brother Arjon, brother lang ha, kay dili man ko pastor. From Bayugan City Jail, kumusta naman ka? Wala naman ka ni anhi or ni bisita sa mua. Wala na gid ko makabisita da magisunan sa tuang jail tungod kay naa naman corona assign diri sa Aurora, no? Aurora, Zamboanga del Sur. So perte na gid natong layuan eh. Kay kung naalang ko diha sa Bayugan magisunan, so makabisita gyud ko diha kada ma-Bernes, no, kung walay laing mga speakers nga muwali diha sa jail, so ako may makadala kauban sa tong mga isuon, sa tong mga elder o sa tong mga kaisunan nga mo anha diha sa Bayugan City Jail. So pasensya kayo nga wala na gyud ko makaduaw, makabisita diha sa inyo. Gimingaw na po ko diha sa inyo magsunan kana bitang inyohang kadasig ba nga panahon nga magwali, panahon nga magtuon ta, way magtabi ang tanan, gunit bulpin, gunit papel, maminaw yung tarong, take notes sa mga bersikulo niya, aktibo pag-abot sa mga Bible quiz, gimingaw na po ko sa inyong kadasig diha magisunan. Kaya sa tinud-anay lang kanang every time nga muanha mi diha magisunan sa jail, murag batio naman excitement ba kanang bitang excited mi nga makikita ninyo, no? Excited mi nga makakita mis inyo ha. Tungod kay ang inyong kadasig, ang inyong kaaktibo, usa na siya makaisunan nga makapadasig pud namo, no? So mingaw na pud kay ko diha sa inyo ha mga isuon, basig puhon-puhon makauli mi, makabisita mi diha, makakuyog kay layo na magyud kaayo. Naa naman ko din hinasayan do igsoon sa Aurora, Zamboanga del Sur, sa region ni Pastor Jimson Mundido sa Region 9 makaisunan, no? So manay hinungdan nga wala na ko makabisita diha gikan sa tumaysoon diha sa jail. God bless sa tanan makaisunan ha. Og nga padayon mo sa kadasig, sa pag-alagad sa Ginoo, pagtuman sa sugo og sa pagkinabuhi o yun sa kabubuton sa Ginoo. God bless sa tanan diha makaisunan diha sa Bayugan City Jail makaisunan. Kauban sa tuang mga buutan nga mga opisyalis diha makaisunan sa mga jail officer. God bless og salamat kayo sa higayon nga inyong gihatag sa salamat sa higayon inyong gihatag sa Seventh Day Adventist Church Local Conference nga makapahigayon og jail ministry diha sa Bayugan, no? So salamat kayo sa tuang mga makugihon og buutan nga mga opisyalis sa jail magisunan sa Bayugan,
sa higayon sa pribilehiyo inyong gihatag maisunan nga makakandakta og city jail ministry diha sa mao nga dapit igsoon. So, God bless sa inyong tanan mga igsoon. Anya gikan kang Sister Bibiana Gunumunda, mayong hapon evangelist og sa tanan viewers from Matalom Leyte. God bless sa inyong tanan magisunanhan diha sa Matalom Leyte labi na sa Munda family. Ya kay brother Ryan Mapalo no diha sa Tandag Surigao del Sur. O kumusta usab ang tanan natong mga listener magisunan sa 102.1 G Radio San Miguel Surigao del Sur. God bless sa inyong tanan mga igsoon. Gikan kang Brother Hercules Mahinay, ask lang bro, dili ay maluwas ang Libakira from Butuan, Saili Mahinay. Ang kung kana nga kinaiya dili man taingon nga makapanghukom makisunan no kay di man ta maghuhukom, pero kung magbase magutas Biblia makisunan sa pinadayag 22 bersikulo 11 ang pasudlon sa langit kadto rang matarong og balaan, ang pagpanlibak makisunan di mo guna buhat nga matarong. Kanang kinaiya sa tao ison kinaiya nato nga libakira, libarkiro, marites makaisunan unya tigbugnag istorya nga dili mao kuan man na dili man na matarong nga buhat, immoral man na nga buhat makaisunan no, immoral na siya nga buhat nga nang manglibak kasi mo si katawgan. Ang Bible nagisgot magisunan nga wala kahimot sa Dios ang tao nga nagapanlibak sa iyang isikataw. So kung magbase sa Bible magisunan ang kinaiyas pagkalibakira o pagkalibakiro nga gitawag nato na karog marites no, dili ngalan nga marites ha, kundi marites ba kana bang libakira, libakiro magisunan gitawag ng marites atong panahon karon, immoral na nga buhat, hugaw na nga buhat ato bangas Ginoo sa pinadayag 21:27 walay mahugaw nga pasudlon didto no. So kung magbase gyud sa Biblia magisunan walay tawo nga nagabuhat sa immoral nga mga buluhaton nga pasudlon og langit nya, immoral mo na pagpanlibak magisunan ha. So mo na to'y kahatag na tubag pinadayag 21:27 walay mahugaw pasudlon didto unya pangpanlibak magisunan immoral na nga buhat, hugaw na nga buhat tubanga sa Dios unya. Ang Ginoo pa nagsugo magisunan kanang giingon sa Zacarias 8:16 nga kung unsay tinuod mo ri atong isulti. Niingon pa si Apostol Pablo sa Episo 4:29 nga kung ang atong istorya dili makaayo ay nanton to istorya nya pagpanlibak may sun nahibalot nga why maayong sangputan sa pagpanlibak. Unsa may maayong sangputan na ha, kagubot may sangputan na makisunan. So likay taan ang mga buhat ison sanglit immoral na nga buhat tubangan sa Dios. Pinadayag 22:11 ang pasudlon dito kadto lamang matarong og balaan makaisunan. Okay, salamat ha sa maong pangutana gikan kang Saili Mahinay. God bless sa tanan mga isuon. Gikan kang Sister Chiri Evangelist, kung maingon ta sa tawo nga gakaon og dulumtanan nga mahugaw na og gihatag verse sa Leviticus 11 dayon ingnon tag kita mo ay nagdalag kagubot kay nang hilabot kuno matawag na ba na nga troublemaker Evangelist. Salamat. Kung kanang maingon nga kita mo'y nagdalag kagubot kay nang hilabot kuno kuan man na siya kanang pagbutang-butang ba kay bisag wa ta nang hilabot wa ta nang daot ingnon tang nang hilabot so pagbutang-butang so makonsider gyapon nato na troublemaker makaisunan kanang troublemaker magud makaisunan kanang tigmog nagkasamok tigbutang-butang og istorya tigmugna-mugnag istorya nga dili tinuod no manay kinaiya sa gitawag og troublemaker makaisunan panalitan na nga mensahe ang atong gihatag o di sila mo dawat ingnon ta nila nagdala tag kagubot so makonsider nato na siya as butang-butang kay wala man ta magmensahe para magkagubot ang mga tao. Nagmensahe ta para ang mga tao makabalos ka maturan, masayod ka maturan nga naadi ay mga mananap nga wala itugot ipakaon nga tos kataon sa Ginoo. So ang atong purpose mumensahe ta aron masayod ang mga tao sa kamaturan. Kay mo na isugos Ginoo. Zacarias 8:16 mosulti tag tinuod. Isaiah 58:1 musinggit tas makusog ng mga tingog ipahayag natos katawhan ang ilang kasalanan. Onya 2 Corinto 13:8 gisgutan po diha magisunan nga wala may mahimos kamaturan kundi lang pagdapig lamas kamaturan. Ingon po sa Apostol Pablo, dili kami makapugong sa among nakita o nadungog sumusulti gyud ta. Unsay tinuod. So ang atong purpose nagwali ta dili aron magkagubot ang mga tao. Nagwali ta
aron ang mga tao makabaton og kahibalos, kamatuoran og sa kabuton sa Dios sumala sa balaang kasulatan. So kung maingon sila nga nagdala tag kagubot, so consider na to ng pagbutang-butang. Ha? Kay dili man kagubot may itong tuyo. Na wala man ta magwali aron nga na magsumbagay, na maglalis, na magkuan, wala. Dili na may purpose na to magisunan. Ang atong purpose to preach and keep the commandments of God and the faith of Jesus Christ. So kung ingnon ta nga nagdala mo kagubot pero abi niyo magisunan di ginato ikay tingalang anong mahitabo na sa tuwa kay. Ingon pagdi ang Bible, dumtan kamusta ng tao tungod nako. So kung magdalatag mensahe, magdalatag kamaturan, di gud malikayan nga naay mga taong mga suko nato dawaton ginato na. Ha? Mao na ang linya na to. Mao na linya na to nga magwali. Kristo bitaw nagwali siya, nagsulti sa tinuod, daghan mga tawo nga suko. Nga wa mo tay gibuhat nga dawtan si Kristo, nagwali ra man siya. Pero nganong daghan mga tawo nga suko, kay mao na atong linya. Bisag wa tay gibuhat nga dawtan, nagsulti ra sa tinuod, butang-butangan tas mga tawo. So part na sa atong kinabuhi ingon nga katawhan sa Dios nga nagsultis kamaturan. Ingon si Pablo, si bisan kinsa nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios non sa pagkamatuod pagalutoson gayud. So bahalag butang-butangan ta nila unsay mga isyong ilang ibato sa tuwa, pailob lang ta, pugong lang ta sa tong kaugalingon, mubarog lang ta sa kamaturan, kay ang Ginoo mo imubalos anang tanan makisunan. Mao ra ginatong buhaton mga ison. So pangutana, makonsider ba nga troublemaker? Yes. Makonsider nga troublemaker kung butang-butangan ta sa sala nga wa nato buhata. Okay? So salamat mga isunan sa inyohang pagpaminaw ug pagparticipate sa tuang programa. Nakabsa na gitag oras mga isunan, magampo ta lang sa pagtapos sa tuang tulumanon. Amahan namo nga labing balaan, Dios nga magahom sa nga tanan. Salamat to Dios sa kalampusan, sa mong pagtuon, paggisgot sa mga mensahe karon, hinat katong tanan masabtan sa maong mga katawhan nga naminaw karon sa imong mga mensahe pinagi ng programas na kailangan dapit hinaot ng kaalam nga langit noon balang espiritu man na kanila kinabig kusog may panlawas panalangin na matagusa gikan sa gagmayng kabataan nga tos labing hamtong ilabi na sa mga nagsuporta ni tanang pastor, evangelist, tanang elders ug members ingon man sa mga listeners sa kailangan dapit ingon man sa mga Facebook live viewers. Salamat to Dios sa pagdunggo sa mga pagampo pasaylo kami sa tanan namong mga sala amo nagitugyan pinagasngalan ug gahom na Ginoong Hesukristo ang manluluwas. Amen. Buhay na may gala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagsubaybay nimong programa. Samang tagna, samang tulumanon kita magpadayon sa pagpanaguban ug mapuhon alas 5 ngadto sa alas 6 sa kagabion, Lunes hangtod sa Bernes din hilaman sa programang naguluhan dalan sa kaluwasan kauban ng tibok pwersa sa grupo sa Seventh Day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día ubos sa pagdumala ni Pastor Daryl Senyara kauban usab ang tanang mga pastors, evangelists o sa tibok pwersa usab sa nung lading broadcasting services ubos sa pagdumala sa moang CEO Sir Jimson J. Broma Mundido kung mas nailangan nung lading usab sa moang General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido kaban sa tanang mga radio staff ug mga radio technician kini ang inyong ubos nga lagad sa kanginan Brother Arjon Liantoliano magaingon kung maminaw ka mabulahan ka dalaygon ng Dios mayong gabi ug ang Dios magapanalangin natong tanan.